Guys, magandang hapon sa inyong lahat guys. Nagpasalamat ay ko og dako kaayo no sa naghatag og nga gamayng tabang dito sa mag-asawa nga akong nakuha og video nga sa mismong video nag-comment siya nga nangutana siya og taga-asa to ang mag-asawa. So akong gibaslan nga akong giingnan nga taga dito sa San Vicente, Kawayan Masbate, ma'am. So, shout out di ay kay Madam Jemelyn Rivera Calderoli from Switzerland. Siya usa sa naghatag og tabang sa mag-asawa ug kang Ma'am Janelda Rivera nga siya mismo ang ning-adto sa maong lugar nga gihatod niya ang iyang gihatag nga tabang sa mag-asawa, no. Dako kayo po ang akong pasalamat sa akong pag-umangkon. Ako lang siyang gisuwat guys kay dili gid na ako maistorya on the spot ang akong istorya sa inyo kay di na ako murag makalimtan ako mga akong gisuwat diri, no, para diri-diretso ang akong pag-ingon. Usbo na ako, dako kayo ang akong pasalamat sa akong pag-umangkon nga iyang gi-share ang akong video. Tungod sa maong video napanood ay ni Ma'am Janelda Rivera ang video, nalubag yun dagway ang iyang kasing-kasing sa nakita niya sa maong video, no, nga nakita niya ang sitwasyon sa mag-asawa. Luoy kaayo ang ilang kahimtang maong sa maong video nga akong gi-post. Nag-comment siya dito nga nangutana og taga-asa ang mag-asawa. Akong gibaslan ang iyang pangutana. Akong giingnan nga taga San Vicente man na sila, ma'am. Giingnan ako nga bisitaha sila, ma'am, karon makita ninyo ang ilang sitwasyon. Luoy kaayo sila. Din siguro after 3 days naka-receive ko og chat sa Messenger gikan sa akong pagumangkon nga nagpahibaw siya sa kuha nga gihatagan nila ni Ma'am Janelda Rivera o Madam Jemelyn Rivera Calderoli from Switzerland nga bisag ginagmay lang, no, nga tabang nga gikan gyud sa ilang maayong kasing-kasing nga naghatag og tabang og pahalipay sa maong mag-asawa. Daghan kayong salamat. Magpasalamat ko sa ilaha magpasalamat ko sa inyong duha, madam, sa gihatag og tabang sa mag-asawa. Tungod sa gitabang ninyo, lipay kaayo sila sa ilang nadawat na tabang gikan sa inyo. Hinaot kong tagaan mo og kabaskog og lawas sa atong Ginoo, og hinaot pud kong daghan gyud mong mahatagan og tabang og dili daghan mong matabang og dili mo magsawa sa paghatag og tabang sa angay nga tabangan gyud. Ingat kayo palagi. Maraming salamat. God bless you po. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo ang maong video, no, sa katong gihatod ni Ma'am Janelda Rivera kasi gisend sa akong pag-umangkon ang maong video sa Messenger at ang mga picture akong ipakita sa inyo, guys. Ikaw ra dayon sa dire. Amo. Nami gamay ka nang kuan ihatag sa imo tay. Grasyang gamay. Di kay nakakita man mi na nag-post atong kuan ba ya, sakto pod na nang kuan mi na panghatag mirong kuan na. Opo nya, nakita mi sa nag-post sa inyo, ha. Motong dipangita na mo inyo, ha. Nangutana mig asa inyo, ha. Gamay ko tay ay gamay bugas o gamay kuan. Opo, may na lang po makakuan, makatilaw pud ka.
sakto man pod na kuan. Naay gipapanghatag ba? Naay mga sponsor. Yan mo na gibahin-bahin pod. Opo.